Hello, higala, kumusta? Karon adlaw ako i-share sa inyo kung saan pag-save og mga YouTube videos maskin wala kay gi-install nga application or downloader sa imong cellphone. So ako si Istong Casinio, nagtanaw mo karon sa Istong TV. Kita ba hilig mo tanaw og YouTube videos dire? Kung hilig ka mo tanaw og mga videos, nya usahay maka-connect kag Wi-Fi or naka sa place nga kusog ang Wi-Fi, nya na kay mga videos gusto tan-awon. Kaso lang is wala kay time para magstay adto nga area. So the best thing possible nga imong buhaton is imo lang i-download ang video. So kani nga paagi nga akong i-share sa inyo is pwede ninyo i-download ang YouTube videos maskin wala mo'y downloader sa inyong cellphone nga Android or iOS. First step is i-open lang ninyo inyong browser, tapos type ninyo www.youtube.com, tapos makaabot na mo sa page din sa main page sa YouTube. So sa main page sa YouTube na search bar dia, search na ninyo yung gusto nga video. Na mo gusto nga music video or mga tutorial or mga reviews, search lang ninyo diya. O once nga makakita na mo sa inyong video nga gusto, is i-click lang na video. Diya sa web address niya nata idugang. Before sa word nga YouTube, butahan na to siya duha ka letter nga SS. Pag enter mo ana is dalon din ta ana padulong sa save from .net nga website. So diha na dayon ta pwede mag-download. So kana nga tab diya na to makita ang unsay mga available nga resolution para download. Na 720p o 360p. So kanang 720p is HD, so tinaw na siya. Tapos ang 360p is okay na gyapon para tanaw. Kung 720p imong gusto is diretso ra na siya mo download. Tapos naay usahay nga pag click nimo download, nimo pop up nga window, i-exit ra na niyo diretso or i-back kay usahay mo open na sa imong Lazada, sa imong Shopee. So, automatic na din siya mag-download hantod sa ma-save na din siya padulong sa imong cellphone. Unya o kung gusto po kag 360p imong i-download tungod kay gusto ka gamay lang nga file imong save is lahi iyang pamaagi. So pag click na to sa 360p, mo play na siya, mo open na siya nga mag-play ang video. Tapos diya sa ubos na tulo ka dot diya, i-click na to na. Tapos click lang din na to ang download. So once nga ma-click na to ang download, is automatic na rin siya mag-download dayon. So yun na to ka simple mag-download og YouTube videos maskin wala kay downloader. So hinaot nga nakuha to ninyo na mga steps kung saan pag-download og video. So shoutouts dito karon. Ako listahan diri sa mga shoutouts. Nga dugay nagapa shoutout pero gakalimtan ako. Sorry kayo. Karon ako mo isa-isahon. Kung naman galing ko malimtan, sa next video na to i-apela. Una, Sonjan Espina Azacar, Fairoj Tanjim, Emiat Quirino, Queen Jean Maui, Ches Dutosme, Dave Cardona, Neil Joseph Dawal, Francisco Ibarra, Franz Donel, Samantha Baal Moreda, Ethel Jane Manlapuz, Joshua Espeleta, Talo Regalado, Rowena Buntong, si Ate Joy Casinio, si Ate Jones Mahino. So kung itong gusto magpa-shoutout sunod, ako yung paningkamutan nga i-appel ani nga video. So dagan din salamat sa atong sponsor, Nautical Services Thailand. Once nga makaabot mig Thailand is na sila yatag sa to. Very exciting. So kabalo ka sa ani ma-upload kay wala pa may sakto nga estimated time of arrival. So last time dito mi sa Hong Kong nakapalit ko og keychain, so ako ni hatag sa gusto. Kung ito gusto ani ako ni hatag. Pero daghan man mo niya isa ra ni kabuk. So ato la i-draw. Kung gusto ka ani, simple ra kayo, comment lang kung gusto ba ka ani. Ang announcing sa giveaway maybe 2 days after ma-upload ni nga video. So pag ma-upload ni nga video,
2 days after i-announce na to ang kadaw gani. Shoutouts po di ay sa J3S Chandling, kang Sir Jovi ug kang Sir Jerome ug sa uban pa dia sa trabaho. Hinaut unta sir magkita ta ron maka himo tag video. Sumoro to sa pagkakaron. So salamat sa pagtan-aw. Ako si Istong Casinyo, nagtanaw mo karon sa Istong TV.